la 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 la. Pagulang na kung nasairan, ngano imo kung gitalidan, may laing kang gikaigan, anak pagyot sa atong silingan. Usa ka adlaw dito sa dalan, ako kamong naagian. Nag-holding hands pagyod, makalagutan aon, kalami gayod ninyong kumoton. Ngano ba sa kalit na usap ka? Ngano ba nganong mibiya ka? Ngano ba? Ngano ba? Ngano, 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 ngano ba? May resulta na ang tanan. Usa ka adlaw akong nasairan, sa uyab ka intang gibiyaan, iyapagyod kang gipabursan. Di lang nato mahibawan ang gugma nga atong padulngan. Kani ato imo akong gibiyaan, kay nagtuo ka nga siya buutan. Ngano ba sa kalit na usap ka? Ngano ba nganong mibiya ka? Ngano ba? Ngano ba? Ngano, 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 ngano ba? La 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 la. Kung kamo magpuyab-uyab, piliagyot ang di pala uyab. Basin ikaw unya magyaw-yaw, kay pulihan kag ikaw mulakaw. Kon ang gugma og magsubra na, sa uyab mo abusuhan ka. Kon imuon ya silang masakpan, basig mabalog ka sa presuhan. Ngano ba sa kalit na usap ka? Ngano ba nganong mibiya ka? Ngano ba? Ngano ba? Ngano, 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 ngano ba? Ngano ba sa kalit na usap ka? Ngano ba nganong mibiya ka? Ngano ba? Ngano ba? Ngano, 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 ngano ba? Ngano ba sa kalit na usap ka? Ngano ba nganong mibiya ka? Ngano ba? Ngano ba? Ngano, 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 ngano ba? Ngano ba sa kalit na usap ka? Ngano ba nganong mibiya ka? Ngano ba? Ngano ba? Ngano, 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 ngano ba? Ngano ba sa kalit na usap ka? Ngano ba nganong mibiya ka? Ngano ba? Ngano ba? Ngano, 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 ngano ba? Ngano, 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 ngano ba? Ngano, ngano, ngano ba?